para matuman ta sama sa Macedonia, mutipon po sa pundok moakta nga ikinabuhi na to ang kasaysayan ni Kristo. Pinagi aron ako makatugyan ko sa Ginoo sa akong kaugalingon. Primero nagtambal ko 3 years ago, nagtambal ko dili ba? Kay gidawat man ako ang espiritu. Wala ko nagamit og mga orasyon. Okay mga igsoon, welcome na sab sa Spirit Hanunggasa. O karon adto na nasab kita pag-eskuta no. Part 3 na kini sa mga kasinatian niyang kulnuli no, kung sa bagayod siya, kung sa bagayod ang kasaysayan kinadto nga siya man ang gipili sa balaang espiritu aron pagbutyag sa mga tinaguan. Connection po ni sa balaang kasulatan na sulat na Sirak ang pagbutyag sa mga tinaguan. Kay paganiha manggod gitabang namo siya ba, kay kumbaga nagkuan siya, nabugatan siya pag-ayo, kumbaga murag nawala nang iyang espiritu ba niya. Kay tungod lagi sa wala pa pud lagi namo na padayag gid ang tanan kun kinsa siya. Mao ni karon nga gamong gipaningkamutan nga amo gid mapadayag no ang kun kinsa siya angkol, og pamalandungi lang ninyo nga kini karon nga mong isulti kay alam gini sa tanan. Importante gid ning mahibaw-an gid natong tanan. Ay pwede ba tay pakibasa usa kung unsa bay content ana niya sa kuan ang pagbutyag sa mga tinaguan, kay para ato siyang makuanan subaybayan kung unsay maayo diha nga kuan pangutanon nato. Ang pagbutyag sa mga tinaguan. Kung imong ibutyag ang mga tinaguan nga gisugilon kanimo, ang mga tao mawadag pagsalig kanimo og dili gayod ikaw makabaton og usa ka suod nga higala. Tahura ang imong mga higala og salig kanila. Kung magbudi ikaw sa usa ka higala, maayo pa nga kalimtan nimo nga ikaw adunay higala. Sa ingon, gipatay nimo ang maong panaghigalaay sama sa pagpatay ug usa ka kaaway. Ang imong higala nawala na, dili na ikaw makapabalik kaniya sama nga dili ikaw makapabalik sa usag-usa ka langgam nganha sa imong kamot human nimo kini buhii. Ayaw na lamang paghago sa pagpangita kaniya, ulahin na kaayo kini. Nawala na siya ingon sa usa ka lagsaw nga nakalingkawas gikan sa litag. Ang mga samad mahimo nga bugkusan ug ang mga insulto mahimo nga pasayloon, apan kon imong budhian ang usa ka pagsalig kini wala nay paglaom. Kilala mo te, marag-mara na no. Karon ko lamong pangutana nga bahin mo gini sa panagigalayan no, nga naak na to na dire. Naak gyud na to no. Nga wala nay mga higala nimo gani kaniadto, bisan to nag-act din sa una nga kuan tong kauban wala namang gani nga nakigala nako nga sulod-sulod pod. Sulod-sulod pod lagi sa espiritu niya. Huwad ito niya. Wala naman sila namalag din o itong mga higala nimo mga suod nimo sa una no, mga pare wala namang gani ni bisita nimo din pag nagpalayo na sila. Parente pod. Mga parente agaw nimo nakigala. Sa may mo masulti o Nicole? Sa tanan mas maayo nga saysay sundan nilang kasaysayan. Kaysa una nagtambal ko, di ba nagdawat ko mang 47 ang edad nako, di ba? No. Para matuman ta sama sa Macedonia, mutipon po sa pundok moakta nga ikinabuhi na to ang kasaysayan ni Kristo. Pinagi aron ako makatugyan ko sa Ginoo sa akong kaugalingon. Primero nagtambal ko 3 years ago, nagtambal ko dili ba? Kay gidawat man ako ang espiritu. Wala ko nagamit og mga orasyon, di ba? Ikaw gani sa una mang, di ba, mo katawa gani ka nga na ako'y mga mayo no. Nagtambal ko mga 1 year, isa na katuig na ko nga pagtambal, di ba? Mayroon ko nga ano na ayaw man niya, tapos padagan nagkadagan sila niya. Mayroon ko nga ayaw mo sa iyong pagtuo
Nya sa una ilang una nga kay si Papa na nambal man to sa una, di ba? Orasyon. Naman sila nauna nila nga akong tambal. Gidawat nako sa akong mga katigulangan katong mga orasyon, mga lana, mga anak niya ako ang giyantusan, gisakripisyuhan, murag pareha na nga mag-collection kung iyas kalibutanon. Nya dayon akong ludan yung sige kog ampog ama namo anak. Di ba? Dili inana ako sa unang pagtambal mang. Dili. Mugamit kog tubig ang pagdawat nako tong pag kamo mismo saksi si akong pamilya na saksi man ana. Tambalan ako, pandungan ako sa kamot. Nya paimnon akong tubig nya tayo pan lang nya akong tuyo ko na akong kamot pana diya. Ay lang pagtuo nga ako'y kamanan. Ay lang pagtuo nga ako'y nakaayo sa ilang mga gibati. Dili kay gidawat man ako ang espiritu nga niingon man siya nga anak tambali ang mga masakiton kay dunay sakit nga dunay kayon o dunay sakit nga mosangpot sa kamatayon kay ako magauban kanimo. Pangayo lang nako kay hatagan ko ikaw o katungod sa pagtambal. Unto nga mga tulo ka tuig dagan nagpila-pila rin mo tambalan ako no. Nya aron matuman tong nalipay pag-aayo nga gisulay ta sa Macedonia kay gidawat naman po na ako nga magwali ko mga tong magsimba ko sa tong simbahan mang, di ba? No? Muyong gani ko makisulti unta ko wala mang microphone mang pwede mag-isulti ko, di ba? Nya gibalim na nila binil ako mangilog, di ba? Magsulti ko to, magilak gani ko, magsulti ko, maubos mo ana, nya mausab ko, nya daghan nakakita. Dili pa kay ko tuma-reflect kay tawhanon pa ko nya matumba pag mo action ko tumba maluya ko ato, di ba? Nya naghiling ko nya tingala sila nga dili matumba kong hiling kay dili man to naghimala-himala, dili man to nabot-buhat kong himala para mutuo ang tao ko matumba. Siya man nagsugo na ako matong pag-uli na ko di sa balay mayon ko mang naghiling dai ko nag-anak ko nya nasa kong muna-una ra to. Nya mayon ko nga parang dili ko mabatikos nila ingnon ako nga wala ko nakabalo ato pero nakabalo ko gawas kung dili isulti gid sa espiritu nako. Nasa ko ato kasing-kasing nga kadang akong isulti naana sa akong kasing-kasing pero mapulang ko kay ako ang pugnan man kay huyang ko maulaw bi ako sa una, di ba? Maulaw ko nya ma-vibrate ako na awas magkurog ko isa-isahay mga ikod yung tubig, di ba daghang ang tubig ipakuan. Nya ato nga time dili naman ko dawaton sa simbahan kay si Kring Kring katong gibutangan nila og kanang halaran basket sa ilalom nga maghiling ko nya di man gusto si Kring kay akong bata kamo mismo di po mo gusto nga pangartan ko, di ba? Ano nga ato nga time murag nagsukay na sila nako kay paghuman sa Bible maghiling ko nya dagan ang nagatuon ato dagan ang ani kay nanambal man ko dinhi dagan, di ba? Dagan ang nagsimba unta ato daghan bitaw. O niya pag-abot og 3 years ato na naman sa ko ang mensahe nga magsulti nako, magwali nako, sige kog tudloan niya. Pero gitudloan ko dati niya ana sa una kuan pa ko anang processing pa ko. Pero di lang ko modawat ba. Amo gani ko bisay sa akong igsuon ing ikaw na panambal. Sabi nila ako ikaw na panambal, ako pa ni pantulak. Basta sa mga tambalan sila sa ima silang nanay na ako gini kakamulay manambal kay di ko magtambal nya sige ni sa hangyo nako kay lay ang tambal nako ug sa ila ka espiritu sa ko ako dawaton ako moto nagtambal ko dinhi gipadad-an pud ko haron matuman ang kasulatan nga mutipon sa pundok, di ba naman sa Biblia? Ito si Ulay Diday. Mutipon sa pundok ako pa na silang gitambalan to silang gitambalan ako na sila. Tama. Katong sudlan na sila dito, di ba? Tuhang gabi adto gani ko dito nagtambalan ako sila kay na mga cancer cancer sa tutoy o cancer po to mga sakit na sila nya ato nga time dagang ko gitambalan nya ma-priority man ako sila kay matong nga mugamit pud ba nakita man ang kahuyang ako magpasulod-sulod po sila matong nasulod ang ako anta to mensahe raman unta to nya masulod si Mama Mary mana nya kay gigamit pud to sa bad good ug bad man pud to boy mata ba matong gitaga hatag na kong katungod niya ang pagsulay kalayo tubig si ulay imbis tulo na sa kuha ang bagong yuta mana sa kuha yatag na kong katungod kay lagi
malipay pug ko kung naapoy katabang nako sa simbahan, di ba? Katabang nako sa pagpanambal kay grabe akong gitambalan atong panahon na. Di ba mang? Kaya dili man mo kapanambal kay say matulog magani mo ana. Ako ra gani usara. Nga ako ra gani usara magtambal niya. Say makakaon ko alas 2 na pamahaw pa. Mo tong nalipay ko kung naan ta sila. Nya pagabot dito pag ako asang naluwas sila niya siya ma-priority man ako kay sudlan man sila mabutan kumbaga poses ba niya na may garbo tunga time matingala ang mga kong gitambalan dinhi kay nana say makuyapan sila dadon dinhi sakripisyo nana anto dadugay mo labaw naman pod mo sulod naman pod murag magparon aron na pod sudlan pod sila nga wala kabalo pod silang isulti murag ang yawa ba magabalo nga sa kahuyang gadi samahan gamiton pod wala na pasabot nga bad to kay gikinahanglan man pod to nga doon na po'y kasaysayan. Kung wala po ito pagsulay wala po na to sama sa Macedonia, di ba? Wala po na kasabot unsay bad ugod nga espiritu. Tama gyud. Amo ko bagi tablo na to gidrama ba kontrabida na ibida. Ato nga time naluwas siya katong Bene Santo dito. Kaya kung magwali man po sila. Di ba? Kung manudlo man po sila. Nya nako balaod manamo po sila balaod. Nya manghulga ba? Hulga makakita. Kumbaga ang negatibo ba? Mga negative nga elemento mao may makita nila kay tawanon man kay mata may makakita, di ba? Nga danugan po'y makadungog. Kay tawanon man ka. Good ug bad na animo na makakita kag mayo dili o dawtan pod niya makita nila sa akong panagway ang si Papa Jesus man akong kamot mo maghilak sila ako po'y magtambal one time to diha sa simbahan, di ba, na naghiling ko nasudlan sila duha sila naglingkod lang ko gipakita ko nila ang tawag na lulo ang Diyos Amahan. Yan dito si Papa Jesus si Pamimiri mo to nga goal kay ko ano man kay usahay makita man ako nga dili magyud to mao wala pa sila nagsulti sa balaang kasulatan magtudlo ko i-reverse man nila mo na to nga naglibog na ang mga tao sa mo tong sige ko yan nag-ingon man ako ang espiritu pasagdaya na sulaya sa sila tagay sila panahon tulo ka tuig mo tong puting guulan na nako o niya karon ka nagbuhat na magbalaod sa gawas akong balaod mo to nga nagpili pud siya, di ba no, tanan nag-Bible na ko dinhi nga join na po sila kay naayon naman join na po sila sa Bible mo magbasa ko sa tagaan akong tsansa ulay magbasa sa magsulod man po magmensahe ko lahi man po ang mensahe dito maglaw sa kawat niya mo to nga nagilak na ko ato nga tayo mula na kay dito man ang hulga mga lok man mo sa hulga ina mamatay ko ana niya mag-goal kay ko kung tambalan po nila niya maagi man tulo ka tuig tungang proseso o na mga poses atong time di ba ganyan yung poses sa ko alang gani ang akong dili mali lang ko hapit sobra 70 jud ang sudan og mga dili mayong espiritu kaya wala na ko ipahikap ang uban ilahan pong hikap para maabot mga tulo ka tuig ano makasabot mo good ug bad nga espiritu kaya ako ang magpapahawa tayo pa nako, di ba? Yan sila kung mamatay mo, di ba? Magsakit sila, dayungan po sila di. Ako rin po murag kung baga ba nag-ingon sila nga diri ang charger mo charge, luya na po sila, tambal na po sila do. Ako yung charger. Yan ang po sa panahon na wala man. Kaya bisag akong balaod mo agi sa ko, dili mo agi nako. Di mato sa man o mo man nito ba? Yan ang hadlok naman dito naman sila pagtuo. O to nga ato nga time pag edad 52 na ako 2020 katong COVID na namin ang mga mensahe nga na yung mga kasakitan linog matong proseso ang nakutambalan di kapo nila iagi magproseso tagpila ka adlaw tulo pito duha ka adlaw ang proseso iya papaulion nila ang akong gitambalan niya dili man ako masultian anak igugma ang tawara yung ginikan dili man anak yung sige ang kamana mo niya wala nagatuman niya paggawas diri tawanon sa aba kay mo niya tapos magkinatawanay mo ana ko ayaw dili na maayo kay kabno sudlan na pod kay duha makamatang sa espiritu sudlan na po bad na ako na pong tambalan papahawaon na pod ako to nga goal kay ko kay wala man naigmat ang mga tao dinhi dito naman hino nagatuo kay nagatuo ko magsulti naman dito ang tao magutuan magutog na mga hulga mo gahi mga hulga
Matungkol kay ko nga ingon ako ang espiritu tagaig panahon tulo ka tuig sulayon sa akong maantigo ba sila manudlo. Nga dili man mantigo manudlo. Para mo Bible babasahon ako si Ules ito babasa sa ebanghelyo, di ba? Yan si Diday po matulog man pod. Nga daghang kay proseso siya po magtambalan ako iya po hikapon. O yan sila po ang magsulti siya ang mata. Igor man siyang mata wala man di ang kasing-kasing ang pitik sa espiritu. Di ba? Katong malipay sa Macedonia, basago na niyo sa Roma. Kamo na lang maminaw ani sa Roma. Ang umaabot nga himaya, basahin niyo na ang pitik sa espiritu, mga liupo lang ko. Dili man mo agi na ako ang balaod. Yung mga itong pag-abot sa panahon, nagpili na siya, o apostoles, yaman to. Di ba? Naampo na sa Biblia, no? Magpili po niya sa pondok, mo niyang mga tao, tama no? Para matuman yun na ito, makinabuhi yun na ito Biblia. Wala na pasabot kung asa naman karon sila, asa na karon wala kung nagkukumanan nila kinala ibutyag na kuning kamatuoran. Karon kay pag butyag naman ako, basa naman ko. Basa, paabot og 3 years, dagan lagi na ay napatay. Kay ano man. Pero gamay raman ang namatay na to Di pa po ako nagtambal na to. Wala di mo po, doktor man po to. Tama gid. Pero mas maayo na balaan. Ano man, kay matintal man po dito sa pamilya, kay dili man mo usab. Kaya magsulti ko, ayaw panglibak. Kinalan, dili man mo, na nako, dili man pasultion. Nagingnan gani sila nga pasultion. Kinalan mo adto sa material na lalaki. Ako, yan dito naman manangit sa ila. Atong inom-inom, ubog-ubog. Wala na ko'y balaod. Dili ng pamina akong balaod mo nang naanak ko sa gawa sa simbahan. Sa chapel na ko. Ako ang chapel ha. Ako pa'y mag-Bible. Masulod lang ko ito mag-Bible niya. Pangsulod po din sila. Niya maundang na po na akong Bible, di ba? Tama. Gubot kayo ba? Ato nga time, pagsugod na nato, nag-ingon naman po na akong espiritu. Anak, mag-Bible mo. Dili lang ka magpakaon, dili kayo, di man ako nakatungod di sa kalibutan, di man ko pare, di man ko pastor, di man ko kaabag, di ba? Dili ko manghilabot anak nila. Dili po ko mabot yan, wala man ko. Mag-Bible ko kay mag-away ang dako nga simbahan. Di ba sa Mount Carmel, no? Naapod ba no sa Bilman, gikuha ko kamugikan sa bukid sa Mount Carmel, gidala rin sa Amihana, no? Shot yun, no? Anak, kung magawasa sila, anak, kabalo na sila, anak. Kaya natingala ko, Papa Jesus, kung wala dito, gusto ko mo join dito. Kaya ingon gali silang i-join dito ang proseso katong pag-ampot sa mga COVID. Mag-prayer man po sila dito. Siyam, pito naman po sila. Niya to kita dagan kay Tadre, abot ang 50. Niya kumato ko dito, kadungo po kong istorya sa makaabag, lain po istorya, pero ang uman po, nga nito una ko, gusto po sila na dito. Yung mga problema na ko. Nga dili ko dapat, sapsipan po ko sa mga pare. Itong pare po nanin ako din pirmi sa kwadri. Unsa naman hinoon nga imbis na nambal ko himuon naman kog bad. Katong pista mo gato ako naman gisay-say katong nahiubos siya no kay dito ko gibiyaan ako siya nya na di gitambalan di okay ko kakaon tong pista. Ay mo na nga daga na kayong hulga kay sige pug sip-sip ang napo sa simba di ba? Ayo pag sip-sip sa galon kay imong hagalon manghulga sa imong sulugon. Naam na sa Biblia. Sige na ko ibalik-balik sa unang wala pa nato na nabasa, wala pa ko kahusay karon sa balaang kasulatan, pero dili inyo mamatud-an kay wala pa man ko naghusay, di ba? Tama gyud. Wala pa, murag wala ra mo. Ikaw ba wala? Si Mrs. wala man ikaw man nang pili sa apostoles loay kay itong gipili ni Diday sa una kay magpulaw pila ka pulaw niya, mga tulog ra pod. Wala ti klaro sa. Kung ako gitambalan, papulawan niyo, papaulayaw itong gitambalan. Dili, isa na ako hikap. Ang ako akong gitambalan rin mga sidinta nga wala na ako gipaikap na. Diretso ayo. Yung ato nga time kay murag maglibog na mga tao kay tulo naman mi. Naapoy kahipi ka po ba mamere niya. Ang mga sanina, di, murag, kuwan ba, susukay kay ba? Ang mga binuhatan sukay pod. So moto sige ko gulo. Papa Jesus, unsa man ako ni sa tagaig panahon aron makita kung kinsa gyud ang maalamon dinhi. Di ba wala gyud no. Tama gyud na isabila no. Sulay gyud sila tanan no. Wala nagtuonan ako no. Wala gyud. Di ba mang ikaw gani mang no, wala pug kano. No. Wala na minto. Tutulog lang. Ano ako mga bata. Ako bata di na mo tuon ako dito naman nagtuo. Moto sige ko hilak diri basig basa kayo ang nag-ulan-ulan ako sa gawas. Nya, wag gani mo lang na diin ko pero kung adunay mga worst kay dito, tawgon ko dito ni mahilo man, muhawa man ang bad.
Wala mo kasabot ato. Wala kami kasabot. Mo tong nando na punta dito si langga na po gidala na po ta story sakripisyo na po ihatag mo ta to. Pero ang problema ang nagdala po dito man po mangayo. Dito man po sila magmangutana, di man mangutana nako. Ang wala ko yun lang ko. Nya mo to ingon ko nga. Mabot sa kakaabot ka kung tulo ka tuig ani. Duha ra gito ka tuig ta ihatag na pero ni-extend pa jud. Aya ka to. Sige na kung hilak di, sige kung kanta katong Mateo gani kon ang iyong kamay ay isang dahilan nya wa mo gyapon kasabot nya kanta po kog mutungas mo tagas nya to sige kung hilak din di ba bandungan ko nya naghilak sa una no pero di gid mo maminaw nako no wa mo maminaw dito ni day Dito gid mi kaya nga namang hulga dito daghan kas palibot pero nganong wala mo lagi ko. Di ba? Padungon bagay na anak ko. Di, ningon ko nga, na ditong punuan na anak ko. Kung mag-worse mo dito, magtambal mo, grabe kayo, ako may tawgon. Pero kung mga balaod, dili, ako balaod sila, mo nagbalaod. O, sige na kung hilak din kung makaabot, makakuha nya, katumpog akong gisultian, katumpog, nabali naman nilang pagtuo, dito naman nagato. Ya kung magsulti ko sa balaang kasulatan parang tayhopan lang nako dito na amang pagdumot libak hala sige panglibak sige paminaw anang makita sa mata ang mata makakita nagdaotan mang ay gumugtuwa na tatanong libakira mampo na sila na sa simbahan pero mga libakira di makakita daotan good or bad ang templo sa Dios sa atong kasing-kasing limpyo gid ka nga mo na kanang ako ipadayag na karon dinhi ako lang isulti nga inana isulti kay dili na ko gusto nga maghilak kay dai katumbas akong hilak anya karon kay ang naitabo ato about nang duha ka tuig ato man sige na ko ingon daghan naman po ingon akong magsakit lang ko di na ko mabalik kay kamantintal man ko maggusto na kong kaon sa Ginoo ko ayaw mo kay di ingon bang Ginoo nga adunay sanga nga namo nga putlon kani rumamungag daghan tama gid. Oo, okay, matintal naman po dito, kadili naman po maminaw sa akong pag-Bible na po daw, pagbasa sa Biblia, paghubad, dili na po, mura mo pong mga yamiid. Di ba? Mga yamiid man sila kung maigo. Ano naman sa Biblia, no? Ang mga gahig ulo, mga yamiid sila kung magbasa sa balaang kasulatan, kung dito naman magtuos tawanon. Kung magaba sila ang mga ayanino sa tinuod nga Pangulong Pari, po sa ato pong pagtuo, ang mga pari po dire, di ba? Kasi Kristo man dito. Kung kinsa ka niya mo sa karon giak nato na dinhi. Muna ka kung maghusay ko karon dia, mga tawa lang mo kay na ato nang nagyan. Gidaog-daog ta tungod sa history. Dili gud sama ni Kristo. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko ka kanunay sa pag-click sa subscribe button o pakahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Dawan salamat. Mo to nga pag abot ng panahon tong namatay na to si Aning Tony pero dili man ko to nagtambal sige mo ko ingon dadani na sa doktor ipaibo pa ako ana ipo ya dito mo silang tuwa dili ko dadon dito ko mamatay ya dili po patambalan ako kay mamatay ko no sa kong tambalan di mo to gulo po kay ko Tama gid. ya kay si Aning Tony gusto naman po to siya nga mo una na po kay nagsakit man to kay COVID man to nga time di ba nga dako kay ito na ko ikatabang mura ko gitabunan og tibok kalibutan ato mang ay ako po yung gimahay nila kamo pa yung gimahay gitulisok pag yung ko sa kong mga kaliwat yes tama na nibasa diyo sa diyang gipadayag na ako ang tanan gipadayag na ko ba ako nagadambal gusto man nila tanan ayon ako ang masakiton o saan pag ayon ako kung dili mo tuon ako tama tama usay pag ayon ako kung dili pagtuon ano pagtuon nakakaroon sa binasa di ba na ato sa las basahan na karon ko usab boy kung dili gani mutuo sa Ginoo dili mutuo ako dili ko kaayo o ya karon kay dagaman kayo ang akong itambalan di nga naayo igo ra man po sila maayo nya wala na ni balik hadlok ayon di ba naman sa Biblia hadlok mo balik ka na ako hadlok ayon nga mo balik sa Dios o ya liba ko na po ko na po to nagpatambal ako 20 gyatag pabuti to ipadoktor gipagikan po sa laing surano gipatambal ipadoktor napatay nagkuha po kay ko imbis mabuhay ang tato naapo tayo nakakita ni Papa Jesus dito tusok taga ko Bulacan nakakita naapoy nagwali po nga pastor di pa inuman atong tubig nako kay pait ko no man napatay kini pa doktor man po nila nagwala kay ko yan ako pa gasto sa doktor tama gid para to si nanay dire nakalakaw saksi magid mo ato di man kugos-kugos na to sa bata dire gikuha po di sa kuha ya ilak kay ko paglakaw ya pagbalik sa ko injection di na po kalakaw nakay gusto man nito sa maayo
mas gamanan ang Dios wala nga agipadayag nako nga ningon ako dili ko makaayo kung wala ka mo ipagtuo sa Dios mo na karon nga wala na sila patambal nako ganuhan ang uban dili na patambal kung wala ka tuo kay adlok sila dili ko sila maayo kung libakila sila di pa sila maanhidri kung bad sila para inom sila tama Handog sila mabiya sa sarap. tanawa karon nato man no taon man sa balaan kasulatan no gipadayag na ko nga dili na ko mag-inom-inom dili na ko sa una negosyante ko sa una ako mga higala sa palainom anhin ako dinhi dili na ko ana suko sila no Suko sila. sa Sila madto. sa reunion dili na po ko pwede magdala sa balaod sa tawanon kay ma-pressure man ko na balaod sa tawanon magdaigdaig man gyud ko ana di ba nya musulti man gyud ang espiritu sa Dios Tama gyud. nakakatong sa una si Aninoy Dokdok, di ba? Natuwa man ito na ako. Pagsusunod man ito, sige pong sipsipan. Kaya ako makatubang may mayo man sa istorya. Di man po mo musultin ako niya. Dagang kayong istorya. Nakita na ko na boy. Nakita na ko na sila dagang istorya ng mga hulga. Kaya sige pong sipsipan. Sa suod po na ako nga. Nama, sige, isuon mo. Sige, bad po ni Kolto po ko rin. Ya, daghan kayo ang akong giayo. Ya, gihanlan kong naapag ko. Gihalan nga bata nga naayo. Mga bata ron. Ang problema manggod kay natuman gyud sa kasulatan kung naato tay kutso-kutso og mga libak adtuon ang mga libak tinuod ba ni Tama. ang atong pag-abot na sa tulo ka tuig na ko ikalima ka tuig na ko matong grabe na human naman tong COVID di ba atong pagkabatay ni Tony COVID man to di man pud to tanawa ganito si aning dudok gool na po kay ko kaya naman Limit man to siya. kaya naman lisod ang magyayaga sa espiritu di ba boy Balik ka pa sa luwang sa sala. gawas man mamatay man gyapon ta Oo, motong sige ko nya di mo pud ako mapandungan kay naa manambal mo budto Diyos aman ginambay nako noy manambal ka noy ka Diyos aman ra man na imo ya kay tambal ka mga kadagyaon ug magbuhat ka sa iyapon sa Diyos ang problema ana kay ako man pod nalabay man po ko nila niyon ako nakakita prangka magid ako na tulong sila sige tag-anion ko nila di dadaan ko na pulis ang problema ko wala mang po ko nakiglaban og pulis ingong katahuran yung namunuan Tama gyud. ano yung pulis tahuron na di ba itong pag-abot na po sa ilkak man naabot na po sa ilkak no isip-sipan na po ko nuli ko grupo ko nag-organize nakita na ko naapoy nagsip-sip pero dili lang mo tuo ang military di lang mo tuo sip-sip naman kalaro man ang mga sip-sip organize ko ko NP na nagsige magay kog ingnan nga sige magugin hoy ayan na mo pagrebelde ay na mo anak kay mutahod ta kay naa sa Biblia tahuron ang namunuan Tama gyud. tama ba bang Tama. unya mo na tong panahon anihan na rin no atong time gino natuman gyud kasulatan no anihan niya kung nangahangyo po ko papatay din si Napoles man to ang murag nagkandesisyon niya ako apod nanghangyo po ko sa akong mga tinuod yung nahigalan ako sa una sige Jig sige no prima mo to nalipay kay ko pag-ayo kay sila ang nag-ingon nga kung naano rin kutso-kutso ang tuas ang mga tabi at tuas ang mga tabi at tuwa bagsultihan niya pag suta ni Kidno Predri nakita man rin nag-prayer man ta tama? Tama gyud. Siya nakita. karon namatay ka na itong isa kay Iksono ko na stroke pasabot dili ko makasumpay kung ang Diyos na gyud ang makuha Tama. walang sige kong hangyo walay tao makasumpay sa kinabuhi boy makasumpay lang ta pinagi sa pagtuo wala nang naa sa Biblia kaya kung panahon na gyud mo nya ko rin pasudlan naglaing espiritu pasudlan pa naglaing espiritu di ba gikuha naman ka sa Ginoo gikuha naman ka tungod sa imong pangalan nabukatan ka pareha sa kuha ganina gusto na gani ko niingon gani kong Ginoo ko alam ko para sa mga taong mga bakakon ka na nagawali wala ka maigo pod ang atong pagtuo nga Katoliko kay Katoliko binunyagan mo po sa Katoliko yung naulaw naman po ko sa atong simbahan kay dagdagan naman Ginoo kay mali nga pagtudlo Tama. kay ingon na magyudili subayon ang Biblia na nagkasubay man ganito sa Biblia ka sa una di ba wala man ko nagdi man ko magbabasa no nanodlo ko dre katong puros mga sumbingay o karon yuban ako mga sumbingay karon kamo mismo nakasaksi nga tinuod yun ang akong gisulti kay nagbasa na ko karon sa Biblia wala si Daniel ba si Elias ba gigipadala yosan ang pamilya nang sige na kong wali anak niya muingon sila nga ako nga bira na akong pare dili mas sila ang nagbira kana di ingon nila sulpot kulto di ba Tama.
boy na sa balaang kasulatan, ayaw libaka, ayaw pasanginli, higugmaang kaaway haron kung dili gusto nga buhaton kanimo, ayaw buhatan ngadto sa imong isig kataw, sila magsige buhat pod ang mga sulpot, sige buhat pod kana. Nagsige mag-ingon nga mao ni ang templo sa Dios, mao ni ang sama ni Arka, mao ni kinuha. Dili. Ang problema manggod kay daghan biya magbasa, nagtuo ba sila nga sila lay nagatuon. Mukha malipay manggani ko sa ubang mga pastor. Shout out yun kayo ng mga pastor nga nakiglaban. Di wala man na nakiglaban, boy, sa simbahan, boy. Nakiglaban man na sa mga tao nagpataas na nigamit sa Diyos. Kinaaman na dito ay ko gamitang mahimo mong halangdon. Nagamit man sila na himo silang halangdon kaya dako ko rin sila pagtulunan. Nga nadawat. Nga, naaman na dito. Pantayin ninyo ni Mining mo tutulog. Paaman-amahan po din. Nagpuyo po din sa balay. Sa lang ina. Sa kanila paghubad na ay ko gamitan mahimong lang doon o kung ana ka mo sa magpasinungog ka mo, ayaw ka mong lingkod sa lingkuran nga pinasinungan pa si muduol kanyo nagpasinungog kaninyo pahawaon ka mo, umalawan ka mo sa kadaghanan o karon muduol na kaya ka magbalantay sa karnero nga biyaan man po da o niingon po si Kristo asa ang labaw katong yatiman o nagatiman nga nang nagatiman mo ko ninyo nga makita nyo na silang binuhatan. Wala ko sa maigo gid sila. I'm sorry gid kay maigo gid mo ani gawa sa tong buotan ng mga pari o buotan mga pastor. Ang alang isulti maginay kon kamaturan total nagpakapatay nako ang ano man katong pagkasunod-sunod og patay tanan sa bulaglag yun mo bulaglag yun. Mulaglag yun ginuban ko. Ako na lang biyaan ako tanan akong kabtangan tanan ana mang dili nako magpirma dili nako mugunit og kabtangan dili nako. Na napakamatay ko sa kalibutan noon. Para kaniha, itabang ko ninyo kaniha, partilipayan ako, boy. Gaan kay sa kung una-una, lami din yung mamatay ka. Pero ang akong nakita man, kamo, kung saan nakapod, nga mudang-ulog din kalibutan. Kung saan man ako itong mga tao, mga nga, ningon ang Ginoo isulti, ang kamantuan tibok, mga kung nakadungog mo karon ka mo nakadungog, please, i-share po din ninyo sa mga tao, bi. Share ninyo ni, ayaw mo una-una, kaning ang uban magud una sa mga tao nga nakawarta ta dili ako lang gid ning isulti ang tanan patay nako sa kailibgon way patay nako sa kalibutan mo nagkasuroy-suroy ko bisan asa dapit nakatrabaho lang ko dre nakatambal ko kay gihatag man ako nga ako ang lawas ang akong espiritu ang akong pagkatawhanon ngadto sa Dios tama kay dili man ka pwede gamiton ka nga hadlo kas kamatayon. Tama gyud. Ito nagtipon ako diri magpasulod-sulod pod. O wala sa doon di ba pasulod-sulod pod. Patong si anan pod kay pasulod-sulod pod. Kaya nga gusto po sila magwali nga kung akong giwali mo po ring giwali dito. Nya mabalik man ka sa tawhanon. Dili man ikaw gipili. Ako man ang gipili. Dumon itong naa pa sa biyalang kasulatan no. Pag-abot papahawaon sila o katong usa ka sinugo no. No isa ra oy. Naa man sa Biblia. Isa ra gyud. John 16 isa ra gyud ang magtatabang sa lamdagan sa espiritu ana ka niya ang espiritu nalipay pa kung pag-ayos akong pinangkasulugon sa iya kung pagunsa ng espiritu gibalik-balik lang to sa tong vlog tama gid o na karon nga akong isa-isay pag human ato nanay kamatayon pag human ato ako nang gipang kick out sila ang dili gusto ka nako dili dapig ka nako ang gusto dapig gid ka nako yan magbatok gid sila wala na pasabot nga ako ni kigbatok nila wala naman po sila tipon sa pundok wala na po. Wala ako ang magipadayag po anak. Wala na kay katungod. O mga tong ako ngayon dili na mo magbasa sa Biblia, dili wala na kay katungod. Wala kay katungod nga mumando-mando ka sa ilaha dinhi. Magmando-mando ka sa ilaha dinhi. Wala na kay katungod. Botong nangayubo sila. Yung usama po lain na pong pula, lain po sa sakripisyo. Nga tudluan mong mga baka. Tama gyud. Wala akong ginaistorya karon pag inana natin ito, wala na sila na ngita na ho. Ngita nimo. Di ba? Tama. Murag-murag kon ba? Nakaikya sa lilipay kay sila, di ba? Itong paglasa yung nga tulo ka tuig mang 50, 53 hantod 53 paabot na katong ditulisok mo na, di ba? Imanyo agad ipatawag dito no. Patawag mo to sa ano kasuhan tato nimo ning ingon ko tubad no. Yes na karon na ba na karon sa kan. Kana pa sa gilan ka, di ba? Pwede na patawag. Naman na. Kanang inong kagbuang kanang chismis nako dako kay nang ingon nila buang pero dako day kay bandi namang dako day bandi bulahan katong bulahan katong nagingon ka mo di ba nagingon si Moises padahon ni Moises sa unang ang makapatay hukman sa hukmanan katong bulaod siguro no pero ang mag-ingog buang hukman sa labang hukmanan ang Ginoo
Ang Ginoo. Ang maingon og panggol, ako'y Kaya kung nya po gihimo kog panggol, imo kog buang. Bako nagbahan di mo nang malay bili nga batos sa amahan bililhon ninyo pagpaubos lang. So, nakahuman na mo sama sa Bisidunyas, di ba? tama gid. Mo na nang tabanganay lang kisay na tabang lang ta. Kani nga ako isa-isay man ako ni tanan wala na magpasabot nga aduna pa ko'y gikayubos ko lang mo magani nagpakamatay ko kay nahigugma para makabalo ang kalibutan nga nahigugma gyud ko sa kalibutan. Nahigugma gyud ko sa mga tawo ni kig-away nako. Ano man? Mo na gitugyan ako. Amahan ayaw sa ako na lang biyaan ako ang tanan itugyan ako kung kaugalingon ug luhasan ni sila. Yo karon isa na ang katuig akong ang katagan nako. May kapanahonan man. Yan dili gusto nako dili mo balikan ako. I'm sorry. Ona isog na kay ko karon. Na tanawa man kana na mo tambal ug dili mo to sa Ginoo di mo mayo. Dito doktor mo. Pero kung dako ka pagtuo mang dili pa panahon na nimo diretso grabe yung paghimala sa una di ba na ganito gidayungan no na katong naglisod naglakaw no lakaw day no ay kratsig palakaw day no wa po sila nagsulti kung kinsa ko nadala man sila sa istorya nga bad ko Andalagi. kung ihapanay ko yung sa mapandungan kuno na ako mamatay na kung ihapanay lang mas daghan kayong namatay sa simbahan mang Daghan oy. uy kanay Daghan kayo. kasi sa doktor Pasig maingon sila nga maayo sa doktor na. Bisik ang doktor maingon sa dili may makasumpay. Makabuhat lang mi. Maabuhan lang matrabaho. Ang makaya na mo, di makaya. Ibuhat na mo ang tanan, di ba? Mo to sa una sige kong hilak, ibuhat ako ang tanan. Gato, nagpakamatay ko sa tawanon. Nagsige kong hilak para lagi mutuo sila nako parang wag yung kamatayan. Yang karon, daga kita alaot ni nakakita boy nga dili mo saksi. Alaot po na kanang nagpatambal nako. Libakon pa ko anang gayo kung madala man nagwin ako pagkampo nga dili sa sila silutan dili sa kalibutan dili sa pantoson ini kamatay kaya ako amang ipangayo amahan kanang nagpalayo na ako amahan kanang nagsigigayaga sa espiritu kay ikaw mag yun nagamit na ako pasailoa sila dito na lang sa hukmanan ay lang sila sakita mana nga nibiyan ako mga taghatag na ko nga kung kaugalingon nga to sa Diyos nga kanang sige na konsulti kanang mga akong grupo sa una kaning ako may nagsugod na ng reunion I'm sorry ninyo dili na gyud ko makadala ninyo o ako mahimong presidente ako magdala ninyo kaya na ko na pero lisod man kayo kay dili man tanan magatuog sa Ginoo boy mang di ba? Tama. Mabalik man sa inom-inom, mabalik man sa odyaka, nakalingkawas po sila sa tawanan, nakalingkawas po sila na ako. O nakalingkawas po ko nila, ano man, gawas ka dili gasto, dili po kuhubog. Naisi di kayo ta. Tama? Tama. Enjoy naman ta nga magtapok din, wala inom lang. Inom lagi nagmay, katawag din nagko. Kadayon lang kita karon, di ba? Basta ako na sa pinili no atong sa buhat sa Roma sa natin sa Pablo sa taga Roma wapo kay na pambasahan no ng mga title liya sa espiritu pinagi sa espiritu wala nga iprangka na ko kamo nakadungog ani ana ko ang espiritu Tama gyud na. lamda kasi so mo nang magtambal ko tayhop lang tong poses sa una di ba mag-take sila ng mga kuan no mag-chabaw sa hilig tayo para ko wala ko nagamit sa gibalaan, wala kong gamit og cross, wala ko kay kasabanta ni Papa Jesus sana ningon sa unsa mong sala sa inyong paggamit sa kong gibalaan. Mabalaan lang ka kung nagamit kag cross mo gamit. Mabalaan lang ka kasi kagampong ang bana mo pero wala ka nagabuhat. Mo nang naasa buhat sa apostoles. Ani kanang sulat ni San Pablo nga sa taga Roma ang pagtuo, di ba? Buhat og pagtuo. Sa amang pagtuo ni mga kalibuhat mo to sa las binasa mas maayo kamo nga gikulangan sa kong saysay vlogger saysay na ako diri bisa na mga pari welcome istorya lang ko nga dili makig-away pod nako mga pastor istorya lang ko nga dili makig-away kay isa lang atong Dios kung nalipay mo sa akong gisulti karon nga kanunay na akong gisulti isulti ninyo ni mga pari mga wali maay ganini unta mahadunggan ini Padre Darwin kayo say murag abugiro na kain na nga naanihan tanan na nagpakadaog ra ba na sa Dios kung tupong ka sa Dios
lain naman ilang pagtuon ron, kay ilang pagtuon pagdebate man aron makadaog ang simbahan man ninong kadaog, di ba naana sa Biblia siya aron wala mo kabasa mga pastor mga pare di ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Magunsa man ang imong pulong kung wala ang buhat, kinahanglan adunay po buhat gyud nga ni pulong, kay ang pulong nahimong tao nagpuyuban ka nato mo to si Kristo nagpakamatay may katungod siya nga maghukom kasi ang alpang omega unya kung kinsa kaniadto mo sa pagbalik pagpadala sa espiritu kay dit pagpabilin siya sa langit magpalis ang tao pud magpuyuban kaniya di ba naanas ba lang kasulatan ba siya ro kumingon ba sa asa-asa na pasabot wala ka nagabasa nagpili-pili ka nakahuman lang ka sa imong pagka-pastor pagka-pare wala ka kabaluan na ako gani nga wala gani ko'y ipanggaagan gani kabalo gani kung magsulti ninyo ano yung mga magbabasa apan dili manti kung mabasa magwawali apan dili manti kung mawali may katungod sila magwali kay naa sila katungod sa kalibutan unya may katungod sila magbasa kay naa sila katungod sa pagbasa no di ba no pero kinsa man ang tinuod nga Pangulong Pari mapod karon dili ko mahimong pari dili ko mahimong pastor dili sa kalibutan na may pastor nga pinili ang gipili sa Dios og naano po'y pari nga gipangbadlong sa una sa nino sa tinuod nga Pangulong Pari sulat ni Malakias batayin niyo na may pinalabi sa pagpanudlo i-share ninyo ni kamo mga tao pod nga nakarelate ani nga mahadlok pod sa silot mahadlok sa silot sa Dios kadlokin ninyo ang Dios tibok kasing-kasing mo na higong maasya kung unsa ang dili gusto nga buhaton kanimo si katawa ayo buhatan kadto kanila ako alang gisulti man ako ni karon makigusay ko nila makigusay pod sila nako kay lisod kay ning magyaga-yaga sa espiritu boy daghan ang nakakita mausab ko marepliko wala ko'y gahom as gamahanan man gani mo manulti di ba gamahanan pag ng mga pastor mga pare manulti ko'y gahom kamo po nakakita kamo po naayo po dinhi inyo ra man ang katungod naayo mo wala ra ba ko nangayo bayad ninyo ang akong ibayad lang ang pasigarbo po ninyo ang pagtuo ninyo sa Dios pagtuo ninyo nako nga ako gigamit sa Dios unya aron iwali po nako ang gisulti sa Dios ninyo kay gibuhi man ako di anak tahora ang ginikanan ay pasok ang anak bana higugmang asawa tahora imong bana mo na nga kung nagtuo sila anak nagabuhat sila mo na ingon nga piragi sa pagtuo nya nagampo ra batag amahan namo o wala ta nagbuhat no tumano ang pagbuhat dinhi sa iyo tamin sa langit o pasaylo ka bis among masalaingon sa pagpasaylo tama nang pagpangoros patyon pod ang pulong no ikaw sa baba ipaghugaw nana mga vlog na ba sa espiritu anong gasa hangyo lang nako bi kamo mga wali kamo pod boy kamo pod mang isulti lang kamatuoran kung musuko sila kaon lang gud mo kung sa nila kung batikoso mo sige na lang gud ay lang pagdumot kay it good ang pulong sa Dios adlokid gyud ninyo ang Dios hangyo nako sa nangawali amo nakadungog bisang mga bata mga tigulang mga unsa diha makadungog ani ipasa gyud in taon ninyo kay dili na gyud madugay modahonog ang kalibutan daghan ang katalagman karon kana ang hisgutan angay sa simbahan kinahanglan magbag-o ta kinahanglan mobalik sa Dios dili mobalik ngadto kanila kay sila mga anino sa tinuod nga Pangulong Pari amen dito ta mahadlok na sa Dios kadlokin na to ang Dios kung wala mo nahadlok ako nahadlok ko sa silot sa Dios ako lang ning gisulti ang kamatuoran aron maghatag ka nato kagawasan nga kanunay ta nagampong matuman ang pagbuot kay akong hubaron unsa man yung pagbuot kinahanglan magpaubos magpaulipon ta ang ulipon dako sa Dios kinahanglan mag-alagad ta aron taas ta kani anak tanan sa balaang kasulatan unang niingon sila sa kuha pagitaad ako sa ilahang pagtuo nga walay buhat mang pagitaon sila sa akong buhat nga dako pagtuo bisan maanhi sila din sa balay nibiya ko sa akong pagkatawanon kay ako nang gihatag gitugyan ako ang akong kaugalingon ato sa Dios wala nga alam mo kayo boss nako kung wala na ko tawanon buko makaya nako sa akong lawas maningkamot ko pero tungod sa mga pinili makubos-kubos ang katalagman o kanunay ko kamong gipakaon matag adlaw pinagi sa pulong dili sa sapan dili mabuhi ang tao sa pan lamang o pag ginasulgaw sa espiritu na anas bala ang kasulatan ang espiritu sa kamatuoran ana-ana nakapuyo-uban kaninyo salamat kaninyo ang kalinaw magauban unta kanunay kaninyo salamat sa Diyos.